Today is the birthday of Isok. It's your birthday. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hello mga guys, narapo na inyong amigo perkada higala nga si Bonrex aka Bonyag Bonhok Ibed Ireng Iro og uban pang lang mga mananap. So karon day guys, narapo tayo bagong adventure. Oh, sumpay ra din ni sa last week. So karon, ani ra po ta sa kaon nga part. Agoy, kalami ba? So aron mo magsayod guys, mao nang nay kaon karon kay birthday daw ni Isok. Ang guide sa kapungan, kay lagi birthday man, matik dayon si boss. Law sa merkado, palitan og 5 kilong karne, nya panakot siyempre. Di gyud pud kalimtan nato ang keke. Mao jud na siya simbolo sa birthday, di ba? So guys, kay samtang naghulat mi sa among trap nga naa dito sa kapagungan, mag food trip sa puta Ago, kalaway na jud ko. So sa pagkakaroon guys, wa man tay lingaw, so kuyog na pud na mo ang mga POC kids aning lakawa. Og sa dihang gigawas na ang sugbaan og ibunta na ang lubi og nadiskatahan na pud ang manok sa silingan. Hinuktan di ay. Then apilan dayon na siyag sinugbang baboy. So impas ang hinalang dayon. Lami. Tuwa na, gikaraw-karaw ng manok, gipuga na ang lubi. Matik na hinalang. Siyempre, manganta po ta, human, atak na dayon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Movie star. So, diri nga part there guys, na-curious kayo si boss kung unsay lasa sa manok nga Bisaya. Ang puro baya English silang manok dito sa US, di ba? So, nabaguhan dyan siya sa Bisaya. Nya ingon siya, gahi og lami kuno. Siyempre gyud. Ang kitang mga Bisaya, lami gyud. Unya, gahi pod, pero lamian pod. So, ano po guys, natinga siya og nganong pula kuno. Gawa sa akong pagka bright, It's called as swete. It's a local or organic coloring here in the Philippines. Mauro ko po to. Dugay ko ga-practice ba yato ang taon. So karon, nakakita na po siya glaen, nitilaw na po siya sa tuway nga kuha na mo ganina, ginluan ba na siya So lami ko no po, labaw pa ning tawhana, wajud pizza. So unya mga guys, nalingaw ba mo sa atong adventure ron? So like and comment daw be kung nalingaw ba. Nya nakatilaw na ba og mud crab og tuway? Nahala, palit na mo kay arang ka dyan labi ada mo. Ay daghan diri sa lubok guys.